nga ikaw ako managhiusa dihang nasayran ko may tagiyag ka na nagpako ako kay binilang ko sa paghigugma nagpako ako kay binilang ko sa paghigugma. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagot-log nga natong asas sa tagsa nga lugar. Mga kasakit ug sugo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay ug kasakit nga imong naakon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam ug tagana aron mukupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga tagapasukan ug balak sa kinabuhi. Mga tagapasukan ug balak sa kinabuhi. Oras sa DXBD 101.3 Voice of Dapitan untop na gyud alas 7:30 sa sayong kagabhion. Higala, kumusta og mayong gabi kanatong tanan? Welcome no sab nining ato ang programa, inyong programa, atong programa nga tanan, ang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Kumusta ang inyo ang kagabion, mga suking tigpaminaw, mga silingan, mga paryente, ug ato ang mga kulo kadidang karon nga ning maong sayong kagabion na nihapon. Kumusta ang inyo ang kagabion karon? Kapanihapon na batanan? Ang ato ang mga nanay, mga tatay, kumusta? Nakapalagaylay na ba silang tagsa-tagsa ka mga lantay? Kung ako ang inyo ang pangutan-on karong gabi una, kaluyan kita sa labang makagagahom kay nakatingog na punta pagbalik diri sa maong istasyon. Pinaagi nining ato ang programa karong gabi una, ang mga tagik pasiaw o balak sa kinabuhi. Kini nga maong programa, mga suking tigpaminaw, mabati gini ninyo every Saturday 7 PM to 9 PM. Unya kining maong programa, ayaw gin mo kalimot
Kay ang mag-drive ani si Ingko Dunsoy, kauban ginako ang gwapo. Gwapo nga kaubanan sa buhat si Kuya Rumi. Wapo ko may lain Oh. ko. Ugway lain. Mayong gabi ini mo diha Kuya Rumi. May gabi sa ni mo ko doon. So, kapaloy ko ni ko doon sa kadaghan gikaya nagpaabot. Ay gimingaw na kay sa ninyo, ni mo ay ko doon sa nadungog usab sa imo ang uni o sa imo ang magbala karong gabi na ko doon sa. So, may gabi na doon sa karang naminaw. Nagbabalik na si ko doon sa inyo idol ko balik. Ang pagbabalik na po ni Kuya Rumi. O ya, natkalimtan ang atong isa pud kakauban karong gabi una nga si Tio Badok. Iyo ko doon. O na si Tio Badok niya andam na pud si Tio Badok sa iyang mga balak karong gabi una. Kapalikan nila dito ko doon sa. Kunya atong hangyoon ang ato ang mga suking tigpaminaw labi na gyud sa ato ang mga kabatanunan karon nga sa unang panahon wala gid nila na tagamtami ang mga balak sa unang panahon kuya. Kay ang ato ang mga nanay, mga tatay, mga lulong, mga lula karon na naminaw sila ramang gyud ang mga swito ani niya mga balak. Kunya ang ato ang mga millennials sa taon, ang ato ang mga millennials wala gid sila kabalo sa mga balak una ato sila kawahagon sa pagpaminaw sa pagsunod sa mga programa pamasin pa man nga naabot sila yung katunan Kuya Rumi. Pero ang Pilipinas karon na ko doon sa para malipay sila makadungpan din kay lalo na mo na sa Pilipinas ko doon sa kay saka ay pagtuo mo kumpi at may kanang balag para sa patigulang karaan. Pwede sa mga kanang Pwede sa patanon. Okay. Kay kini nga maong driver karon sa kabion mga kaya na boys. Sa pagkatapos Usa po ni kabatanon sa Ingko Dunsoy. Ay lang niyo pagutan na ang pangitarong ni Ingko Dunsoy. Ayaw lang ninyo pa, lantawa lang ninyo sa kuan kana na ang pero kung lantaw nila Kuya Rumi ang panagkuhay ni Ingko Dunsoy, magkaraan ng tao. karaan ang pangalauna pagkatapos pagtutok. Tiguang na makita lang tao na ni Kuya Rumi apan ang ato ang edad napata sa napata dool rata sa kalendaryo. Maraming salamat po na natigo na kayo. Muna ato ang panon ato ang awago na ato ang mga suking paminaw karon. Kung doon na po mo'y mga balak, doon na mo'y mga tinipigan nga mga gipangtagig ng mga balak nila, pwede nyo ipadangat diri sa ato ang programa ang mga tagig pasiyaw o balak sa kinabuhi. Pinagi sa inyo ang pagsulat. Kaya pwede po nga kananaan kamugyod mismo mo tawag diri sa kahanginan para sa inyo ang pagbalak kaya ang dawato ng inyo ang tawag niya. Kaya pwede po nyo i-text. Pwede nyo i-text sa cellphone number ni Ingko Dunsoy ang 0910-7933-534. Dayon kami ni ang cellphone number na to diri sa may ato ang nahimutangan karon ang ato ang text line. Sa inyo ang mga greetings karong gabi una pwede nyo ipadangat diri sa text line sa DXPD ang 0907-97445-857. Pwede po mo text din doon sa ako ang personal number. Kung pumadala mo sa inyo ang balak dito lang sa akong personal number kay medyo taas-taas dayon madawat na ito dili magputol-putol. Makita lang sila sa itong signal ko doon sa Mangita lang sila eksaktong signal para mayong pagka-receive mayong pagpaminaw. Dayon live ta karong gabi una. Live ta diri sa DXPD 101.3 The Voice of Dapitan Facebook page. Paki-like, paki-follow o paki-share na rin sa ating live ngayong gabi. Yan, live po si Ingko Dunsoy sa iyang Facebook page. Kaya nakuha ang mga followers ko yan, minaw na po sila. Oo, yan ito ang ginagawa sa noon. Minaw na po sila sa live ni Ingko Dunsoy niya. Pagpili lang mo ang mga mensahe sa inyong ang sa ang live. Aron usap na siguradong mag-uban-uban na gihapon ta. So, wala pa kita nakakuan Kuya Rumi, daghan ang tawag na ko. Daghan ang mga gipasubok na mga tawag din mo ng ato na tagan ni atong unang caller. Ina ka na pong nakalantaw sa atong live karon dito doon sa mga may paglingkod dito. Balik lang tawag o balik yung tawag. Nakatuloy ka kagaling tawag. Hello, may gabi.
Hello, mayong gabi. Halo? Di man ako madungog diri. Wala may. May man ko. Oh, balik lang tawag ha. Mangita lang plastar nga lugar diha. Pasinsaya tong signalan sa balik. Alang sa gustong mo tawag, diri lang sa cellphone number 0907-944-5857. Aron magdali ra kay ta. Dali ra kayo ang kuan. Ako Osbon sa gustong mo tawag karong gabi una. Diri lang sa cellphone number 0907-944-5857. Klaro na. We have caller ba yan? Sinatagang pagdagan. Hello, mayong gabi. Ando sinayin ko. Gabi eh. Kisa ni palihog? Patril eh. Si Patril, mayong gabi ini mo diha Patril. Iipon. Kumusta man ang imong kagabion diha? Kumusta man ang imong kagabion? May pera. Nakapanihapon mo diha? Ha? Ano man? Naminaw ra ka sa radyo. Okay, padayon sa imo ang greetings karong gabi una Patril. May gabi sabi. Dayon katulog Dahil Ma'am M. Iti Bado. Yung Aniyopeng. Iti Adincio. Ni Digi Santos. Digi Queen. Ayun. Yung Sitipay. Yung Manrikik. Itakise. Giba ang mga pagkakalak. Kasi may mong pabalakon. Kuan. Hubog ko na. Unsa to title? Hubog ko na ako. Sityo Batuklak. Hubog kuno ako. Naman na sa YouTube. Ato sa nang pangitao ng hubog. Okay, naman sa YouTube ng kuan. Dilita mo ko na sa YouTube kay makwanta na. Magkwanta ka na nang maghimo ratag ka na nang atuag yung balak dili ta tutuang sa YouTube gikan ha. Okay, ikatan yata nila. Pakitaan lang ka na kung laing balak Dudong Patril ha. Sige. Salamat kasi mong tawag. Ako sa nagkuan, pakitaan lang na kung laing kuan. Ang imo ang request nga kuan na hubog kuno ako. Okay, mayong pagpaminaw nyo diya sa may Bugway Sis Pulangko. Atong mga suking tigpaminaw diya si Tatay June kay Laluwad. Si Nanay. Nabinigyan sa ilaang mga silingan po diha. Gusto naman ang atuang mga silingan diha, mga amigo. Para po tayo laing caller ko ya. Tusok niyo tayo pagtagal ito ang caller. Hello, maayong gabi. Hello DJ, good evening. Kinsa ni palihog? This is Gina Maralan from Madam Titingan. Si Madam Jean Hamarulin out there in Pinyan. Maayong gabi ini mo diha, Madam? Pabalakon si Ayun ang Madam. Bata ko niya po. Bata pa day ka? Pila pa day mga edad di ay? May gabi mo na ma'am. 16. 16? Hello. Yeah. Kaning 16 na nagid ni uya ba? Oh. Wala pa day kay uyab-uyab. Unsa may imong unsa day mo gikabisihan day karon? Module. Abi na kog module mo imong gikabisihan. Abi na kog module mo imong gikabisihan. Module
DJ. Ah. Module para sa akin bukasan. Oh, para sa kinabukasan yun, mo ginay ato ang importante ang module, dili ng module ha. Oh, kana gyud module. Yes, DJ. Dayon, mahilig pud ka og balak. Yes, DJ. Always come. Wow! Ang ato ang mga millennials di ay mahiligo na pud ay og balak ning uban. Dili pud tanan no? Ang buti ka ba na DJ ka di mo Daghan kayong naminaw karon sa inyo ha. Yes, DJ. Daghan na ninaw. Okay, Thank you kayo. Thank you. kuan ka na ang i-greet ng imo ang mga silingan diha, imong mga kauban tanan nga naminaw diha karon. Sige, padayon sa imong greetings karong gabi una, Madam Jean. Dili sa mga pagdadag kayo. Bata ko sa mga kuno. Bata pa kayo siya. Okay, go ahead. Ano ba na DJ? Ano ba DJ? Good evening. Hi, so DJ. Ito dun soy. Robin, hi nyo na DJ. Hi to Tio Badok. Hi to Badok. Uwe, sa kawa si Tio Badok. Badok, Tio Badok. Mothering na wag ka. Bisa sabihin na kami sa dito. Lahat sa mga lola, is sleeping na. Mabupak pa rin siya kasi mubalak na siguro mo. Dahil sa guys, ang DJ, ako na ito, hilig kami ninahin yung simbala. And at na po tayo sa mga sleeping, kahit sa mga tita, o kahit po, listener, ay wala ko sa ikaw na lang. Hello? Hello. May gusto kang bata DJ. Unsa may uluhan sa imong balak nga requeston? Kuan ang title ka ang gugma. Ang gugma. Oh, mangita ta gugma karon hanay, gugma na gid siguro ni siya ba? Wala ta DJ. Pwede ko maka-request so. Dili ta karon mag-play og song kay ato ang kuanon, ato ang balakan gining mga gugma-gugma nimo karon. Sige DJ, salamat. Okay, salamat kayo sa imong pagtawag. Inday, Inday na lang ang pangalan ano niyo. Hindi mo. Sige, thank you. Okay, salamat kayo. God bless. Okay, may gabi na sa may adat tipin yan. And thank you so much, ma'am, sa inyo ang kanunay nga pagsunod rin sa tarang programa sa DXBD 101.3, The Voice of the Oh, Pitan. dapat. Ato atong ikaduha nga caller karong gabi una. Atong usbon na Kuya Rome, ato ang awagon po ng ato ang mga suking tigpaminaw nga kung duna po sila mga bala, pwede po nila ipadangat diri sa ato ang programa karon. Ya live po ta sa Facebook page sa DXBD 101.3 The Voice of the Pitan. O live usab kita sa Facebook page ni Ingo Dunsoy. Shout out. Mayong gabi po, shout out po ako sa Alipuyo family, lalo na po kay Kapitan Cyrus Alipuyo. Ikaw, thanks po gikan ni Ronald Valdez. Yan, thank you for watching ug mayong gabi inyo diha. And good evening also to Glyn's Sirov and also to Tamay Bagalanon Mauricio. Ato ang mga OFW. Diri sa ako ang live Kuya Rome murag naghang man ni siguro kay wala ko makita diri nga kuan. Kasi maulian na. Wala ko makita nga mga mensahe diri bisag kung saon ako baid-baid diri. Masig ni hang na ito. Maulian na. Ay back up siguro ani. Para sa inyong mga mensahe, pwede po ni padangat sa cellphone number ni Kuya Rumi kay man siguro nimo Kuya Rumi no. Nadre na po nag-text diri tagaitag number sa inyong istasyon. Okay. 0907 944-5857. 0907-944-5857. Kanya karong gabi una Kuya Rumi. Mubasa punta og balak nga gikan sa ato ang suking tigpaminaw labi na gyud ni Evel Case. Evel Case diya sa may Pitusan. Ayong gabi ni Evel Case diya sa Pitusan. Ikaduhang balak na to ning ipadangat ning kang Evel Case. Ano na siya kasunod dito? Nagasunod gid siya kay sayang naandan niya mo yung ipangita ang iyang idol Ingo Dunsoy. Una siya balak karon gyud ni. On the spot gid niya ning padala diri sa ato ang cellphone number ni Ingo Dunsoy sa 0910-793-3534. Mo nang ato ko ning basahon karon dayon. Pero
unya-unya na dapit ha kay mauna gina ko ning usapod kabalak akong gitagik pod mapanos pod ni. Kaya lang sana nga to ang backup. Kung mga lang sa ko doon so kada pag basta ikaw mo drive, ikaw mo host, ikaw mo imong ko imong balak tagik mo mo. Mao lagi na nga ako magidayon. Ako na lagi ning agwan taon ko Remy. Kaya kanang gabi una ang una na kong bala karong gabi una kay Remy. Uluhan kini siya og gitipigan nga relasyon. Kada kay na may uluhan ko doon sa na tilan. Ako na tiilan. Kung mahisgot gud kag kada na ang gitipigan nga relasyon. Mura ba ka gisikreto nito? Sikreto unya. Kuan na siya Kuya Remy kana na ang nag-abay po na siya sa panahon karon. Kay daghan gid kaayo pong mga relasyon karon nga gitago-tago. Di mahadlok pa sila sa ilang ginikanan. Kaya usapod na estudyante mo sila bata. Yeah, not only sa mga kuan, sa mga millennials nga nagtago-tago kay naapoy uban nga mga parents good nga super strict. Oo, naapoy uban Kuya Remy nga relasyon. Gitaguan nila kay minyo di ay. Ay mo na yung Mga minyo di ay. Kung sa mo tara iko doon sa dito istorya mo na illegal na. Illegal man, mao nang gitago-taguan. Dili lang kay ang mga kuan diha kana na ang mga matan, wala mga tangan. Oo, gyud Kay basta maghisguta og relasyon, maghisguta og gugma, kaning gugma manggod Kuya Remy. Bisag asa maguni siya motubo, pwede siya dito sa Batanon, pwede po siya atong medyo hamtong-hamtong na. Pwede po natuto ang senior citizen na. O pwede, pero kinahanglan sa maayong paagi. Oh. Kaya kay ang gugma magid kay Remy magina na tumapugan kay motubo man siya bisag kanusa. Ay dito Nakalit man siya motubo mo nang giingon nga ang gugma mas labaw malimbungon labaw sa tanan. Ay dito ganito yung kita na siya. Ano ba ka na bang bukalit raw? Kuan na siya Kuya Remy, mo nang giingon na siya malimbungon tungod kay kabalo ka nga sayo. Anong imo mo Imo gihapon sudan. Bantayan nimo imong asawa ba ka diha? Bantay ka sa imong asawa or bantay ba ka sa imong uya para di ka masakpan. Ingon anak na Kuya Remy nganong gitipigan ng mga gugma diha. Ang pangutan na po ko doon, ikaw gabantay ka niya. Ikaw po, usap mo kang gibantayan po niya. Usap po kang gibantayan kay inapo din siya ilain po diha. Ana ra balos-balos na Kuya Remy. Kasi katawa ka ko sa kulo ka didong. Kulo ka didong. Joke lang ka diha. Katawas di ubadok. Sa di kita mo palupad sa tuang pinakaunang bala karong gabi una. At usab nga pasalamatan ang atuang mga sponsor karong gabi una Kuya Remy. May gabi usab ni na yung banay diya sa Maylina mo. May gabi yan boss Nonoy. O sabi na gyud siya pinakakasawa kasi Madam Cleo P. banay o sa tibok niyang pamilya. Mayong gabi og thank you kayo. Og mayong gabi usab. Madam Ligaya sa may Purok Uno. Kung nangita mo mga kada boys o tubig safety imnon, pinigyan na karong panahon nga mukalit og ulan, mukalit og init, dili na safety imnon ang mga tunggo karon ha. Dili na safety labi na gyud nga dunay mga daghang mga waya-waya, ulan. Dili safety ang ato ang pamilya na. Dili na ta sa safety, purified drinking water mga kada boys. Wa na ilain diri sa dapitan. Ang less water nga nimutang sa Purok Uno Linabo, Dapitan City. Ang less water ang tubig sa kinayahan nga di gyud mahubsan og i-deliver gyud nganha sa inyo ang tugbaran. Tungod kay ang less water free delivery sila within Dapitan City area lamang. So, pwede pud kang moadto dito sa ilaang refilling station. Abti kayo ang ilaang mga tig-refill diha. Nag-atang na diha layo pa mo daan gitagbo na mo. Kaya pwede pud ta mo text, mo tawag sa ilaang contact number. Alam po sa inyo ang pagpa-deliver. Contact ta sa ilaang cellphone number 0948-775-7715. Huwag na ilain. Less water na ta. Purified drinking water. Drinking water, healthy LTO. Water na ta, mga kadaboys.
maglangan-langan ato dayong ilabay ning ato ang unang bala karon. Alang usab kini sa mga nag-request nga sa ato ang mga balak para ninyo mga kadaboy. Okay, Ingkodons, bunal kadaghan ang kapaabot sa imong balak, Ingkodons. Mga bituon sa akong mga mata. Nagatintal sa putli kung nga pag-iba. Kinuhat nga kalit mi butko ning akong mga dalan. Nga maoy hinungdan sa akong kasaypan. Wow. Panagsama man ang isinggit sa atong mga dugan. Apan walay kapusdanan kinitang ug batang duha mi piling nga hinamihan. Apan sa sayop nga higayon ug kapanahunan. Miturok mitubo ang dakong ugma sa usa-usa. Kalipay nga kawat-kawat nga gisawaan tang duha. Apan ako karon nagpasulupon nagpangutan. Kay sayod ako nga ikaw mawala lang man sa unahan. Wow. Sa ako niyang pagmata sa kabultagon. Wala ka na, niling akong kiliran, ang malipayon. Wala, Pinoon. Sa sayop nga relasyon nga atong isudlan. Way tinutanan. Mahanaw sa dayon way kapuslanan. Wow. Sa ato niyang pagmata, sa pangungot sa atong kasaypan. Lahat yung pagkat-national line mo ba? Baliko nga dalan pagatuliron ta. Lama sa paghigugma, pagatrapuhan sa timpos nga pagbasol. Aron sa kahitasan kahimutan pagadawato. Way tinutanan. Kitipigan nga relasyon. Mga kasing-kasing nga malintong. Punong nga unta sa pagpitik. Aron wala pa'y daing pinuhat nga mabiktima sa imong pagkabanyaga. Kalawat mo pagkat-national line mo ba? This song is from Wilbert's Hard to Find Music. Salamat ka sa imong manindot nga balak, Ingkodons. Nga to ang unang balak karong Unang abre, unang labay sa balak. namay nisulod nga abang partner kami nisulod nga mga tula pong hangiyo unang unay amang ganing musulod ipasulat na lang po ng gusto niyang ipaabot kay di ginato mahibaw aran buwan kay dili man ta sign language ikaw magsulat na siya diha di baka iya baka i-type sa iyang cellphone aron mahibaw aran to kung sa ibot pasabot niya so kay maayong gabi sa ato ang bisita po nga amang diya sa gawas Dadakot-dawat niyo mag-personal di line po ka. na siya makadungugod kuya. Kaya ano rin, sa kanong wala sa mata? Kasagaran gud sa kanang inana kuya kana na ang gitawag man puno to kapansanan. Ay, ikot na mo ka na. Dili na siya makuan, dili na siya makadungog kalagmitan bro kita. Gusto na mo kasi ikot na. Pero kuan na sila kuya Romy kay nang nagtuon po na sila sign language dahil pwede po na silang maka-text na dayon. Pwede. Makabasa na sila pinagi sa sign. Mga iyon atong bisita karon nga sa to ako kasabot gyud atong shout out siguro to. Shout out na lang sa atong bisita nga niabot dire karon. Pag-ulang og maayong gabi dai sa atong mga suking tigpaminaw Kuya Romel, labi na kami Nanay Nimpa Saniko, ni Tatay Mario. Usab mayong gabi sa ato ang mga suking tigpaminaw usab sa may plasanan Boy Wakwak, si Boy Sagob, Nanay Merla Andag, si Nanay Ami. Katutuang sa tong guan dito, katutuang ato. Si Boy Bongot. Si Boy Bongot. Awi
Amonte Mayor. Mayong gabi ni Mayor. O diri usab sa may kuan, Kuya Remy sa Sa may- Burgos. Ay, Burgos. May gabi ni Matay, kang tatay Praxilis Ritana, nanay Pilipa Ritana, ug sa iyang mga anak, labi na yun sa iyang mga gwapong-gwapang nga mga apo. Ayaw nga pagpaminaw ninyo diha. Dahil ato ang hangyon usab ang ato ang mga suking tigpaminaw karon na kung napot sila load, pwede po sila musalmot diri pinagi sa ilang pagpadangat sa ilang mga mensahe. Karon may bawaan po nato sila og kumusta na ka sila karong gabi una. Isip nga makabalo pud mi nga okay lang pud mo sa inyo ang nahimutangan karon. Okay lang Tawag gabi pud ninyo. mi sa inyong mga mensahe. Pwede nyo i-text diri sa tuang text line 0907 944 5857. Dayon, pwede po nyo ipadangat diri sa telephone number ng Kunsoy sa 0910 7933 534. Adam na kaniya Kuya Romy sa imo ang mga balak. Di ba unahon na niya mo itong nagpadalat niya? Doon na po tayo mga balak karon Kuya Romy. Ano tanang ko sa imo og andam na magika. Oh, okay na ko. Anytime man ko. Anytime. Unay nakanindot sa kuang partner kay anytime gini siya mga ka-voice. Always gini siya nga happy viewing guys sa tuang mga nag-view sa tuang live garon. Pa-shout out by gikan ni Chill Bindilio Gahuman sa mga Gahuman family diya sa may Guan, sa may Uyan. Thank you for watching. We have a caller Kuya Romit. Handusin na yung Caller. Oy, namde sa pikas linya niya tong caller. Hello, bayo. Hello. Di gini makasinabot aning kuan Kuya Remy. Dito lang tawag sa pikas sa number kaning 0907 944 5857 kay dili kita kuan di kita magdungog karong gabi una. Basta sa signal pa siguro na ilan. Sa tuang kuan guro ni sa connection siguro nato ni Kuya Remy sa word. Ito lang ato lang pabalik ko siyang tawag diri sa pikas sa linya. Sa iya ang mensahe usab karong gabi una. Happy viewing sa ato ang 7 million nga naglantaw usab karon sa ato ang live. Okay, thank you for watching. Thank you for watching. And salamat usab sa pag-share sa tuang live ni Ma'am Amina Duterte. Tuang mga OFW diha. Sa inyo ang mga mensahe mo kaulaw. Daghan mang naglili diri sa tuang live diri sa kuan na Kuya Ronnie. Facebook page ni Ingo Binsoy karong gabi una. Salamat kay sa tuang mga ka-viewers. Wag na ko siguro nitong cellphone nga naghang ang ilang mga mensahe. Maayong gabi inyong hurot mga DJ nga mga gwapo og shout out na lang ko sa taga Daya og taga Burgos, Villa Nova og Alisa og Miriel. Ako mga pag-umangkon salamat. Salamat kay ni Madam Inday Los Ayulam. Murag binalis siguro na po ni ang pangalan. Salamat kayo sa pag-watch ato ang live. So, dili na ta maglangan Kuya Remy. Kay nalangan na tagamay. Ato dayong ipasupot ning ikaduhang balak karong gabi una nga giundas pat gyud og pag-send dili sa cellphone number nato. Kaning maong balak gikan ni siya ni Evel Kiss. Ato ang suking Ano siya nga suking tigpaminaw sa may Maria Cristina diya sa Pitusan. May gabi sa tuang mga suking tigpaminaw sa may Pitusan. Always gina silang nagasunod diha Kuya Rome. Yang ato
ato ang mga kuan diha kanhiaing mga kahigalaan. Salamat gid guys sa ila pong pagsunod sa ato ang programa ni Kuyo gid sila sa ato ang programa. Ani di padangat gid sila sa ilang kampo gid pud karong gabi una. Ato silang pasalamatan. Matupan niya diri Kuya Rome. Good evening DJ. Please read my balak and just shout out to my friends from Pitusan, Victoriano Kalasang, Linda Kalasang, Jade Kalasang, Novi from your loyal texters, texter Evel Kiss Duyan. Ang iyang title sa iyang kuan Kuya Rene. Sa iyang balak karong gabi una o naguluhan kini og duyan. Sa diha Kuya Rumi kana na ang sagot ko kana na ang landahan. Karon duyan na pod. Nagduyan-duyan siguro sa landahan. Basta sunod na lang, tingnan ako. Sagingan na pod sunod ani. Di ka kung na dayon. Ato lang pong paboton og sa sunod ani ang balak. Di na ta maglangan ato dayong ihatag ang balak ni Evel Kiss nga nanukad Bunal ing Kurosoy. nanukad sa may Pitusan, Maria Cristina. Ang iyaang balak tampo. Salamat kayo sa Evel Kiss diya sa may Pitusan, Maria Cristina. Salamat kayo sa imong balak tampo mga kadi. Ito na yung pakpakan, Permi. Okay. Pakpakan na yun nato. Hindi ako kalimtan din. Pakpakan na to ni si Evel Kiss. Wow, Ay, Philippines! Philippines. Always gini siya nga sunod ning maong programa. Ayun, always gini siyang nagpadala. Yan yung gipadangat ang iyaang balak. Yeah. Shout out po galing po kay Dan Byron Alado Ganan Siuso. Thank you for watching and also to Mamems. Shout out to all Sibutad nun. Ayan, salamat kayo sa tuang mga listeners diya sa may Sibutad, sa mga Udan Tabaw family, sa mga Baynusa family, sa mga Uga family. Sa inyo ana lang tanan diya mayong pagpaminaw sa ato ang programa katong gabi una. Sa ato ang mga ka-viewers, sa ato ang mga OFW na naglantaw sab sa ato ang live, mayong gabi inyo diha, mayong good morning, mayong good afternoon. Mayong pagpamalhin niyo sa inyo ang mga kamil diha. Kumusta naman inyo ang pagpamalhin sa inyong mga kamil diha? Naramos kapis guys panglawas kanunay diha. Tingin mo kanunay mga kada boys. Good eves Kuya Dunsoy. Good eves pud nimo diha mayong pagpaminaw ni 067. Mayong gabiin na lang nimo diha. Pud niya butangi Kuya ni saya ang pangalan. Gawas na po ni Ronnie Kurosoy. Makakatatik mo na ikaw pa si Kisgutan. Ako gipangita. Ikaw rin pangita siya. Maayong mo po niya akong partner. Ay, ginawain niya partner. Good evening, DJ. Greet lang na ako si Geraldine Sagwal. Pagkauna, ayaw idibdib ang problema kay dili ako malimot nimo. Akong hangyo nimo. Ayaw og tuo sa bisan pareha nimo nga madaot sa relation nato. Ginundumi, you and I forever. It's me, John of Sindangan. Ayan, pagka-sweet kaayo ni John. Inaut-unta nga inani tanan ang mga lalaki, ang mga uyaba. Ang sweet kaayo ni John sa iya ang pinalangga. Kaon na diha, Madam
Geraldine, kaon na diha. Ingon pa ni Sir Jan na ikaw gyud ang iyang forever. Gikan kini sa sindangan, mayong pagpaminaw sa atong mga suking tigpaminaw diha sa may sindangan. Abot gyud ta didto. Lanog-lanog ang Bixby diya sa masindangan. Salamat kay sa atong mga suking tigpaminaw diha. Wa ko ka tuo Kuya Rumi nga moabot dahil atong signal dito. Abi na kong taman ra diri sa atong tungod. Para maabot mo gid sa layo. Anak kusog ang Bixby di ko doon. Di ato pong awagon ang ubang lugar. Present naman ang ato ang sindangan. May presentar naman ang sindangan nga abot ay nga ato ang signal dito. Lagi sa ila ang pag-text karong gabi una. So, paramdam po ng ubang mga lugar diha. Ano itong mahibalaan o kaasa gintama ng ato ang kuan, ato ang signal karon dayon. Ayaw mo kaulaw. Kaya libre na gina inyong mga pa-shout out karong gabi una. Amo ginang paningkamutan nga mabasa na mo ni Kuya Rumi. Ang inyong tanan nga mensahe. Kaya sa di pa ko malimot, happy birthday di ay sa mga nag-birthday karong adlaw. Karong gabi una di ay pagpakpakan na itong mga birthday celebrant. Happy birthday ninyo. Hinaut unta nga hatagan pa mo dugang katuigan. Ikaw Kuya Rumi, kung ikaw mag-birthday, unsa mag-iimo ang kananaang i-wish? Ang wish ginakuin ko doon sa adlaw sa tuig sa ako nga adlaw nga tawhan. Ang wish ginakuin ko doon nga hatagan o dugangan pagyugdugang katuigan sa akong kinabuhi. Ya, ayo po nga kani ako ba nga kanakong ilong bang kompleto po. Daan na pagpalit Kuya Rumi. Atuwa na may no. Daan. Daot Daan na siguro na pagpalit. Ayaw na kayo pagdahon Kuya Rumi nga maayo ka na. Muna kayo ko sa inburn mechanical. Kuha naman daan na pagpalit ba? Sikat na. Diya to pasudlon Risti Ubadok basig ready na si Ubadok sa iyang buhat. Oh? Basig ready na to ang pa dito. Where are you? Please come here inside. Get inside. Get inside and please eat my house. Oh. And sit down do not know. Watch and learn. Oh. Mamayong gabi dahil ni Nanay Pilipa. Si Nanay Pilipa diya sa may Burgos. Sa mga 3M boys, katutuang sa mga Ruyo family, dayon ko anday ni Mark Ruyo na ang belated happy birthday ni Mark Ruyo. Gito na ko mag-greet si Mark. Happy birthday na lang nimo diya. Shout out mga DJ Sniper Tony. Gwapo man mubalak DJ. Ay, si Sniper to. Ay, salamat kay ni Sniper to. Ito napakpak na ni Sniper to. Okay, dugay na niya lang tunga. Oh, yan. Ako actually mga kada-boys, kini si Sniper to. Ako agin siyang kananang avid listener sa diha pa nga dito pa ta sa layong lugar. Dito pa ta sa layong lugar kani si Sniper to, dito gini siya sige gini siya adto dito. Kig halubilo. Kauban sila ni Sniper, ni Rider. Kauban sila ni Rider, sila ni Uyan Girl. Pagka after mga pipila ka panahon murag nahanaw natunas ang ilaang guan dito pagkabalhin na to dinhi tuyog sila tuyog. Salamat kay ni Sniper to naglantaw gid sa tuang live karon sa mga Saldon na family ni Uyan Girl. Gusto naman mo diya sa may Uyan ayong sayong kagabion nila mayong pagtambid-tambid na ninyo diha. Salamat ni Kuyo gid mo namo diri sa maong programa. Ya, mayong gabi ko og kuya. Shout out lang ko sa akong papa sa Lamatik o sa taga Plaza Nantang gikan ni Wild Dragon. Wild Dragon may gabi. Mayong pagpaminaw pud ni Tatay Bibi Tortal dito sa may Lamatik. May gabi niya Bila ni Bansky. Bansky ang si Max. Si Ate Magdal. Sa patukay ng abilin dito kuya. Silang Aya Ruel, Mr. J, Ate Isay, Adrian og Liling. Ugmang adlaw di ay basin ganahan ni sila mutugbong, sila ni Boy Wakwak, sila ni Boy Sakop, sila nga Nanay Merla, sila ni Nanay Ami, basin ganahan po sila mo apil diri ugmang adlaw. Kay sayo ta mag sugod og Kuya Rumi. Kaya magpinta kasiri kay maghimog
Payag-payag. ingon pa mahimog payag si Kuya Romy diri para naitambayan ang ato ang Para mga naitambayan. kada voice ba. Nagpang gini siya gipanguluhan gini ni Kuya Romy. Kaya giabagan po ni siya. Salamat kay sa suporta usab sa mga Tyrogin P nga gipanguluhan ni Mr. J. Matabang gid sila sa clearing operation ng mga adlaw o pagtukod sa ato ang munting payag-payag. Salamat gid kayo sa mga kada voice nga mosuporta. Ingon pa nila kinasing-kasing gid nga motabang sila og mga adlaw. Salamat kayo nila nga naagid sila always nga nagapaluyo. Ingkudunsoy ni Kuya Romy ni Tio Badok, ni Ping, sa kini nga maong pinalanggang radio station ang DXPD 101.3 The Voice of the Pitan. Kuya pa-caller kuya tos ni hatag Hello, may gabi. Kaning tinguga ilahan na gid nako ni si Dudong Takishi kini diha sa may Linubo. Natagnaan yun, no? Ha? Natagnaan yun ni Ingkudunsoy. Manamog ka hapon diha? Mana? Mana then kuan pahinay gamay ibong radyo ha kay mo feedback ta gamay. Okay dayon na natulog na ba imo ang manghuda si Natsumi natulog na? Tatuarot ka. Tawara dito dayon Hindi ko man na po yung magpapa. Yan, sige lang kung tugtong dito. then imo ang module humana na ansira na imong module. Ha? Ang imong module na ansira na. Hello? Explain ka din sa. Sige, padayon na lang sa imong greeting sa Dudong Takishi. Banat? Oo, nadiya iba. Kuya Rune. Ay, sa tingin-tingin kayo na apel na Kuya Romy. Sasabat kayo na apel na kayo. Karoon pa yun na iskutis Kuya Romy. Badok. Nades ka mas Badok. Bagus jadinya. Dari celanai. Papai. Itu. Jadi jadian. Oh, kita lang. Ikaw ba sa bilangan natin? Wala gid na kay dili na nimo memorize ang uban no? Kita na lang dito nila pero request ko bala kasi kabalakon si Ako imong pabalakon. Oh. Sige mabalak ra ko kontrol niya Dudong Ang Takishi. title sa bala ang sugilanon sa kinabuhi. Sugilanon sa kinabuhi. Sige. Pagitaan at punagkuhan ng sugilanon sa kinabuhi niya Dudong Takishi ha. Okay, salamat kayo ang nag-greet. Salamat ko. Okay. Kayo maklaro ni Dudong Takishi ang atuang kuan. Dito sa monitor to na guys. Ang monitor dito nga mo feedback kuya na. Oras meron eh. Abante na kita sa pagkalas 8:17 sa sayong kagabion. Good evening DJ. Naibalak diri Kuya Romy nga gipadala. Taas-taas ra bagid ni. Taas-taas ni siya diri. So gitext gid diri sa tuang text line. Taas-taas na ikaw. Taas-taas kay Ato na hagdanan. tuplok ko man ako sa una lang ato ka lang ning
hagdanan Kuya Rumi parang maabot nila itong nagdali. Ano agad ba ilang kung may balak ni Migros kay on the spot kinahanglan pa ilang ginang Oh. Ato ang mga bala karon kay Rumi on the spot on the gini. spot kina. Oh. Saon na lang gid ka ni George og Katuo mo ko sa ikaw sa katuo mo ko na sila ikaw sa ikaw nga ikaw karaang tao. Kanitawan ninyo ang pinalangga sa Ingudunsoy nga dili gini karaang tao ha. Pan kita kana na ang kauban ra kita sa mga millennials sa mga bagong tubo. Kaya atong gipaning kamutan gyud nga makahibalutan niining maong bala kay aron nga sa pagtun-as sa paglabay sa mga panahon nga katuigan. Dili gyud siya mahikalimtan. Tinuod. Magpabilin gid siyang lunhaw pa sa atong mga panumduman o kasing-kasing ang mga balak nga sa kanhiang panahon nga daw gilumutan og giagup-upan na sa tagsa-tagsa ka mga kaban sa ilang dughan. Tinuod. Kung na sa sama di ko doon kung ang sama bisan nagimo tambalan maalim pero ang ulat magpabilin. Magpabilin. Kuya ba color kuya to siya to Okay. pagkatang tong color. Handos eh. Hello, maayong gabi. Hello, kinsa ni palihog? Asa ni napitan ang nukad? Sa putol. Kuan dinhi dili ni sumpay kay putol man. Dayon nakapanihapon na mo diha. Si Kuya Rumi ang ato ang Balak man ko ni Busing, balak. Kanara imong toyo. Sige, wala kay greetings diha. Kuan man ta karon kana ang balak man ta karon. Okay, salamat kay sa imong pagpaminaw diha ha. Okay, og maayong gabi na lang ninyong hurot diha. Ako pa ni kay pagi balak. So sa dili pa nato paminaw si Kuya Rumi sa iya ang unang bala karong gabi una to sa ning hatag pagtagan ning color. Mulak dosi na ko doon slap dos. Hello, maayong gabi. Hello. Hello? Let ko din nanay. Sige, padayon sa greetings. Let ko din nanay tole. Nagkataon. Isa pa jud. Hindi po dila. Salamat. Let mo request kong song. Wala dito pwede ba kung ano kay balak man taron do. Magbalak-balak lang ta karon ha, dili lang sa ta mag-song. Ato lang kuanan, ato lang i-convert og balak ang imong request ha. Ato lang pabalakon si kuan, pabalakon lang nato si Kuya Rumi ha. Okay, salamat kay sa pagtawag. Salamat po. God bless. Ato ang mga bagong mga color. Mayong pagpaminaw sa ato ang mga bagong color karong gabi una. Salamat gyud ninyo nga nagparamdam mo. Ang mga ingon pa nila Kuya Rumi, mga bagong mga suking tigpaminaw. Salamat kayo sa nga bagong nikuyog, bagong niduyog. Okay, Kuya Rumi, dayon ato sa dagoning balako ning Wandering. Pati, lakdosi na yung doon. Ato sang hatag pagtagad ning Wandering bala Kuya Rumi. Ano yung doon para may bukan yun? Basig maputol ni karon ba kay pa nila Kuya Rumi nga basig full charge. Hindi ko katuwa mo kapras na ito doon sa gagay. Ikaw, may magkambalak yun. May magkambalak yun. Kani ba akong partner karon gabi? Munang may lagi na yung bakakarang tao. Kani ba akong partner di ba? May magid kay mo ulog-ulog ngayon. Hindi pa mo ulog-ulog. Ha? Kaya dili na ulog-ulog. Dili sa request ni mo ba dili sa padala niyo balak kung dili po ka may mabalak. Kani ulog-ulogan na po ko sa kuan kauban. Unya sa di pa ta balak ato sang basahon ning mga pa-shout out diri ha. Okay, para dili punta mautangan ani nila Kuya Rumi. No. Ato sang hatagan og pagtagad ni.
Ingko, greet ko happy birthday nako gahapon. Ingko, salamat. O, tanawa Oh, na niyo. belated, Triple M. Belated happy birthday to Ma'am Christian Christian. Malakat. Ah. Ato ni siyang suking kwanpon. Tigpapinaw O, dati. tigpaminaw. O, hi, call. O, gikan ni Irene Galas Orsais. O, thank you for watching ato ang mga ka-viewers karong gabi na. Okay. Thank you so much for watching. Balak na po ta. Ang ato ang balak nga gipadangat diri sa ato ang text line karong gabi na. Gikan ni 091066. Ang last number is 291. 291 na Kuya Rumi. Alang sarap ang nagbalak sa 291. Matud pa niya diri Kuya Rumi. Good evening DJ. Mm. Kini akong balak ipahinungod ni Geraldine Sagual sa Gibo Ruhas. May kabilid niya sa Rojas? Maayo nga pagpaminaw diya. Doon na ba kay mga kuan dito Kuya Rumi, mga kulukadidam? Naay ko digang niya. Basig unsa niyo pasabot ng mga kulukadidam? Yan ako kadida kanang Mga friends ba? Oh, Mga friends. BFF. Mga ka-friends na siya, mga kadira gyapon siya ka pamilya, ka tropa. Ang iya ang kuan niya diri Kuya Rumi, ang iya ang title sa iya ang balak, kapakyasan. Ay kapakyasan. Kapakyasan. Ay nunaan ko mo sa to para sinatian na niya napakyas yan. Kapakyas. Kini ato ang balak god, bisag unsa man ni siya dunay balak pasiaw, doon na po'y balak nga kini ang kuan sa kinabuhi, connection sa kinabuhi. So di na nato langayon Kuya Rumi. Abantay Ato na yung ibunal kining balak maestro. nga iyang ipahinungod ni Geraldine dito sa may Rojas. Kapakyasan, masulubon akong pagbaro ng aping sa baybay. Subong naghanduraw sa mapait kong kagahapon. Sa kapintas, sa kapakyasan in town na ulipon. Wa ko kapugni ang pagpanagayday ning mga luha tungod kay sadayon. Gihikaw ka nako ang himaya. Kay bisan pa sa tapya sa mga balut sa baybayon. Ipauban ko ang singgit sa akong kalautan. Ngaway pagpini kung asa ipadpad sa kapalaran. It's me, Jan. May kabilid ka sa may Rojas. Mao kato ang iya ang balak Kuya Rumi. Iya gitong gibalak para sa iya ang pinalangga si Ma'am Geraldine. Sanaan ko niyang kapakyasan. Iya ang kuan, iya gitong gipahinungod ni Ma'am Geraldine. Ay taog nakapaminaw to si Ma'am Geraldine karon. Para mabuhay po niya, mga buha po iya kasi. Ikaw para matagamtaman po niya ang katamis kung pagmahal. Kay kaniman kung Kuya Rumi, kung maghisgot mo gutag kanina ang karelasyon, uya bitaw. Or kanina ang mga asawang bana. Kasi pagpustaan Kuya Rumi, talagsan na lang kang ma-I love you sa imong asawa. Ay talagsan na. Kaya nga, hilas-hilas naman ang I love you, Gidoy. Hilas-hilas naman ang good night ka sa imong asawa. Pero naman niya pa. Sweet pa kayo. Nice. Sweet pa kayo din pagka ninyo na. Kawan na eh. Mag-uya pa kaya nga. Eh, Gang, kung sa oras ka magawa sa imong trabaho, alas 7 pa man ko. Una na ko ulit. Hindi, una to na uyo kita. Pag-ipon na. Da, kung sa oras ka ulit, nabuli naman ko. Kung yung masuso, ay, umuna na ko. Hindi na nabiyahan na Kuya Rumi. Kaya nga, igutom naman ko. Igutom naman ko.
ikaw na pa. Ay, muna na ko. Unya na ka. Ano yun ang picture? Di mo Ay, do, kaon. dili mo Di kaon, mo dili mo kaon, kaon. dili ka mabot. O, tingnan namin ko sa una pati ko dos. Bago may ipo po ito mas. Tingnan ako, dili ko kaon. Bahalag itiro adlaw kung walay kaon. Basta kay dili ko kadungan to mas. Di ka Karon, bala ka siya. Oh, maguna ka. Una ka diya. Mahal ang mapasok ka diya. Malaki ka na paliro. Para gidala ka diro, tigwanga ka. Okay. Adyo ko na ito mas ha. Ay maninuod ko na karon. Basig mo sa kilid. Ay paninuod at ito yung mata. Una nga kining ato ang programa karon Kuya Romel. Pwede po silugid mo padangat ani para hinungod po nila silang hinigugba. Sa mga lula diha, mga nanay, mga tatay, kung dili ninyo maistorya ng inyong gibati diha. Ayaw ilong-loob. Ipadangat na diri pinaagi sa balak nga mapabati po ninyo ang inyong gugma sa inyo ang kapartner karon diha nga bisan pa man nga ingon para to nga nangalupot na. Kinahanglan na kita magsupa-supa og lubi bitaw diha. Action sabno tato ikalutho. Para mahatagan ang bayan ng inyong gibati. Para makahatag po ka na nabitang lingaw, dugang po pugong sa kinabuhi. Ito pa, makapagawas ka sa imong gibati. Sa pamurang bayan pag ginawa na nimo. May ginawa. Wala na yung giloong magpagawas sa imong. Salamat yung kayo nung kay nakaihi rin. Salamat din ng ano man. Nasiplit ako. Nabalita sa mensahe ni Ma'am Torres. Thank you for watching. Hi sir, good PA pa shout out. Kumusta? Okay ra sa inyo dun Zoy. Mingaw na taon ni gato ang mga OFW. Madam, maayong gabi ini mo diha madam og amping po ka kanunay diha si Ma'am Torres na Malata Chris diha sa may Negros man siguro ni si madam. Correct me if I'm wrong madam ha. Na siguro ni karon sa Negros sa ilaang lugar sa iya ang Pinalangga. Sa Dumaguete Negros, Printa lang Matores. Sa Oriental o daghan dai diha. Mga tong oras yaman tinagyod sa pagkalas 8:29 sa kagabion. Nga si Kuya Romy nagpanikad naman siya sa iyaang balak. Ato dayng hatagan si Kuya Romy sa iyaang panahon karon para sa iyaang balak. Yaw-yaw diha Kuya Romy. Okay, sa atong balak, ipadangat ako karong gabi na alang kini sa tanang na ka-monitor karong gabi na og ingon mo sa naglantaw sa live karong gabi na. Alang kani natong tanan mga kade. Ang naguluhan sa akong balak karong gabi na dawata na pinangga. Padawat na pinangga ato sa nang pagitaan. Paha-umedia ko dos. Pagitaan ato na Kuya Romy basin day dunay ko andre wala gid Kuya Romy. Wala to sa neng kuan Kuya Romy hato sang tao na gibuan. Wala ka na ang nindot kayo nga background na nabitaw. Nawala gid ako ang files Kuya Romy. Nawala gid ako ang files. Di na ako ma-search ang ako ang files murag na ko anto kana na ang yung panila nga natunas ang ako ang files. Para puta mag-download na puta balik siguro ato. Ang pahauman diri Kuya Romy sa nindot kayo nga kuan kini ang paborito po din siya ni kuan ni Tatay Primitibo Andag okay, doyogi sa mga may buwaan. Mayong pagpapinon na dito. Primitibo Andag dito sa may buwaan kang naridit Andag. Okay, mayong gabi. Okay. Mayong gabi sa may alamati kang Bay Solog Chabo og sa pinagkakasawa nga si Rochel og Chabo og sa pamilya. Bay Sol. Saway paglangay ato ding dawatong si Kuya Romy sa unang music unang balak karong gabi una nga naguluhan. Dawata na pinangga. Sama sa balas sa baybayon nabagang duot sa katawhan ning kalibutan. Mauna ba kini ang latid sa kapalaran nga libathala kitang
duha iyang pagabuligan. Ug paghatagan sa dalan aron kitang duha magkauban. Pagkamalipayon kuning kalibutan, nga sa pangandoy ko ikaw na ang tanan. Apan ako karon na magsulubon og nagbangutan. Kaysa gugmata, imo akong italigdan. Wala na ka di ay luha sa imong kasing-kasing. Wala na di ay gugma nga atong gisawan. Nga sa akong pagkapandol o pagkasukamod, pilit kong nibangon o niluhod. Sa imong pilan ko nagahapa. Ngayon ko ang kaluoy nga ninghan kung adlaw diri sa kalibutan, ikaw akong makauban. Oh, pinangga, isaan ko kini ni Bathala. Nga kung ako imong kaluyon, o pagasap na yon, sa dughan mo mapasaylo. Ikaw na ako ng pag-aampingan, hangtod sa katapusan pitik ning akong duman. This song is from Wilbert's Hard to Find Music. Ato na ipakpakan si Kuya Rom. Salamat kasi yung pagulo-gulo ko doon. Salamat kasi yung mga paghatag o gagamay panahon sa akong balaking ko doon. Ito naging nabati si Kuya Rom nga ingon pa diri ni Ma'am Algin, pa niya diri Kuya Rom. Ayaw hilak Kuya Rom. Mayong gabi inyo dihaing ko grabe kamaayo jud mubalak. Ay kay mubalak si Kuya Rom kay butangan gyud ni Kuya Rom og kinabuhi ang balak. Ulog-ulog pa more. Good evening, Ikudons. Gikan usab ni Ma'am RC Uyos. Okay, good evening, Madam Arcelius. Salamat kay sa imo ang paglantaw usab sa ato ang live karon, Madam. Ang mga kada boys na nagasunod ning maong programa. So alak atong mga listeners na karon pa tawo nakapaminaw ning maong programa, atong ipahinumdom nga kada Sabado na gid ta. Kada Sabado alas 7 hangtod alas 9 sa kagabion. Mao gyud ning ato ang programa na mga tagik pasiaw o balak sa kinabuhi. Diin ato ang ihatag diri sa kahanginan ang mga balak, ato ang entertainon ang mga balak nga ipalupad diri ang mga text, mga balak ato po nang pagabasahon on the spot. Di ginato panuson, wala gi mapanos werme. Ano na hatagas pagkakataon? Atagan ginatos pagtagad tanan nga mga balak nga moabot karong gabi una. Pwede ta mo extend kay bahala nagmakuha ng sweldo. Ako wala pa sa oras sa to pa deducted pa sa salary. Deducted from your salary. Ako rin, kaya kinadua. Deducted from my to salary. From our salary. Oh, from our salary. Man-English naman tani usahay ba? Wala problema mo dito dos kung atong kung didakan ta sa atong salary. Wala problema kaya nga ato mga OFW anda mo tapada sa atong deducted. Mutapal oh. Mutapal sila sa atong deducted. Mutapal din Mutapal sila. ang atong OFW. Ato na sila magsaligta silang tapal. Oh, tabalo mo na sila sila pa coming Christmas. This coming Christmas, we are now ready for
Because postpone, dahil. because the Santa Claus is under quarantine. At atong kauban diri mga kanaboys nga maayo gini siya mo English kay gikan mi sa United States of America. Gikan ni siya sa USA. Gikan ni sa USA ni ato ang kauban mo ning maayo kani siya mo English. Maayo kani siya pag trainee sa kuan dito sa mga sa mga Amerikano ba USA. Maayo kay mo English niya ko amigo. Maayo mubalak mauba mubalak ko ingkudon. Sige. Madam Arceus, gusto ka mubalak. Pwede po ka mutawag. Ngita lang maing signal limo diha dayon. Pwede po ka mutawag diri sa to ang text line po do. Diri na po tay caller ba diri? Mensahe. Balik masahod mensahe diri Kuya Rome. DJ. Ani akong balak nga naguluhan. Gugma og pagbati. Wow. Pahaumi. Kumusta ka aking mahal? Mo lagi na akong gipangutana lagi ganina. Kay wala lagi akong kumusta ka aking mahal lagi diri mo to akong gipangita kay Naka mo to diyan ko sa wala. nawala diri sa kuang kuan sa kuang files ang kumusta ka aking mahal kay kana magud nga music Kuya Rome. Paborito gini sa akong amigo nga si Noy Camps bitaw. Mo di ko ni Noy Camps. Kanang kumusta ka aking mahal mo. Kumusta ka aking mahal? Muntaw akong paningkamutan diri nga makitaan gina ko ni karong gabi una. Di gyud ako ni undangan ug dili na ako makitaan karong gabi una kay lahi mo ko Kuya Rome. Di gyud ako undangan ug di mahuman. Ana gyud. May nabisa nila sa San Pedro ang Abrasaldo ba nili. Sila ni Ma'am Chay Chay, sila ni O silang kids diha. O kang manoy ka. Pasensya gid mo kayo mga kada boys na ako ang tingog bitaw nga medyo ligid kay ko energetic karong gabi una kay una pagigipamati gamay si. Pero at least na di ka uban karong gabi. Kaya nagpasalamat po ko sa Paicos. Kanini ang kuan ba kaniyang Santon Plus. Pag-take na ko sa Santon Plus ni Kibra gid ako ang acid reflux. Pero ako sa Kuya Rome mag-ubo gid taon sa ingkudon sa agi sa ako ang acid nga musaka bitaw sa akong esophagus. Unang muubo dahil sa ingkudon sa agi na siya sa acid. The acid reflux ta. Matupan niya diri Kuya Rome. DJ ani akong balak nga naguluhan, gugma og pagbati. Pahaumi, kumusta ka aking mahal? Okay. Dara yun, nakita na rin ako ang kuandri Kuya Rome. Okay. Hapos bunal. Igam sa tagamay. Kamuhunat. Ito sa balak niya nga iyang gipadangat karong gabi una, ipahauman na to sa kumusta ka aking mahal. Char. Kato iya ang patikim nga balak Kuya Rome. Nga gipadangat diri sa 2777. Salamat kay sa imo ang tampo karong gabi una. Bisan pa man nga murag na kuan ko nabitin gyud ko gamay ato Kuya Rome kay Nalukat ra ba kita tumayo? iya gitong gidali-dali pagtagi. Nalukat ra mo ta. Believe yun na ito ang mga kanibitang magsalmot sa balak kay undaspat po sila makahimo og balak. Kon ga gingon pa nila Kuya Rome nga dili na nila kinahanglan pa og pila ka adlaw, semana, bulan o tuig para lang sa pagtagik sa balak kay 15 karon pa lang minuto pa lang nakahimo dayon sila og mga pipila ka mga linya sa pagtagik sa maong balak. Ila dayong gipasupot diri sa tuang programa. Salamat kay nimo diha 777 sa imo ang pagpaminaw karong gabi una. Salamat usab sa imo ang tampo balak karong imong gipasupot. Mga kanang matatagik yun ko sa on the spot di sila pwede sila makagama dayon. Automatic dito. Matatagik. Kaya ginato mahibalaan ko ya Rome nga ang ilaag yung ilang kalantip sa paghuna-huna nga sa pagkuy-kuy sa ilaang lama sa kagahapon sa mga pinulungan nga balak anaa ra gid gyapon sa ilaang mga tumoy sa ilang dila. Kulang na lang anak ko Rome sa pag-abri sa ilang dila aron makita nato gyud unsay sulod sa ilang balak. Dili kayo sila makauting kay sila kagahapon.
ikaw Kuya Rome, na ba kay kagahapon? Oo, ayaw. Total, ayaw wala ko kagahapon, wala ko. Pero wala po kayo kagahapon. Okay ra. Bawi ra na siya Kuya Rome. Tabla. Bahala nag wala kay kaugmaon kay Basta kayo, wala po kayo wala man po kay kagahapon. Tabla. tabla ra. Tabla ra gibunalag paluan na kabua Kuya Rome. Di ba ba dong? Oo. Ano pasudlon si Tio Badok Kuya Rome kay Tio Badok. wala naman tay oras paspas kaya nga tong oras. Mas ka ng oras di ba dong? Napay nag-request na to nga mubalak pagbalik si Ingkulunsoy. Oo. Itong pasudlon diri si Tio Badok para sa iya ang balak karong gabi una. Oh, di ba dong? Please get inside. Oh, please. And sit down, do not no. Ah, please. Ah, Muna hindi ang ka taguli. video Hinwain. man to. Actually, kinuwain si Hindi Tio ka Badok pa. Nagkuha na sila nag-ilog na sila sa bangko. Nag-ilog na sa bangko ni. Oh. Nagkuha na, nag-ilog na sila sa kuwan. Para mo ka-practice-ani ka lang kita. Sa pasahon ng mga kadre. Mga mensahe dire. DJ, salamat kayo imong paghatag og kinabuhi sa akong balak. Bugma og pagbati. Dumar ubay diri sa Pimagas Katipunan. Oy! Sa Pimagas Katipunan da itong ako ang balak. Oy, salamat kayo sa mga taga-Katipunan ha. O, ni sanong gyud ang ato ang mga suking mga kadboys nga nipabati gid sila nga naaday sila karon naminaw. Salamat kayo ganiha Kuya Rome sa may ruhas. Karon sa Pimagas Katipunan na pud grabe kalayo ra ba So, ginalugar. nabawan ginato iko doon sa minagay sa ilang mensahe. Na nabawan ginato nga maabot gid atong signal ito. Maabot Thank gyud you kayo, thank you kayo. Salamat kayo da sa may Pimagas. Labi na kid ni Sir Jomar, siya da ito'y kapadala. Thank you very much sa imo ang balak sir. O come again, hinaot ta sa sunod na pud nga kuan higayon. Kana magkauban na punta. Balak daw ko og try katawa. Sani. Ayaw ulaw Tio Badok from Jean Hamarulin. Murag duda ko ani. Maminyo ako. Sana all. Maminyo ako. Si Kuya Romeo nga mong kagon. Pero sa balog ba? Adam lag na. Kani si Kuya Rome, may ni ikago ni si Kuya Rome. Oh. Okay, sa iyang naong palandaan katuhuan naman. Ay mapinsa. Kana bitong kinahanglan ka magkagon Tio Badok. Kinahanglan ang tao nga Kanang kasaligan ni Dagway. Sa dili pa maka-istorya nga mo kasaligan na Oh, tao. kasaligan na. Pero hindi ka to pag hindi gyud ala bumalik ka to nung buyo baka. Ato na ning pabalako ni si Tio Badok. Okay. Kaya wala na ba na ako ni practice ko kaya hindi ka mo ko. Kay kanira ba si Tio Badok, doon na po daghang naghulat din sa iyang balak. Labi na gid ni si Ma'am Jen niya katupong kuan kada na ang na-crush po ni Tio Badok diri sa may tipsok. Ulog-ulog. Basta gwapo lagi daghan gyud kuan. Ulog. Di ginaulog-ulog. Okay, paki shout out po galing po kay Ma'am Alexa ko. Pakigreet sa tanang Sanico family. Gikan ni Ma'am Alexa. Shout out to you og thank you for watching. Mayong gabi na mo da Tio Badok. May gabihin ko. Kuan man kay si Tio Badok karon Mangayo. energetic. Mangayaw lang ko gawain ko kaya hindi ko ga-practice aning ko. Mangayo unsa Mangayaw is pinsa. Speed. nagulat din sa iya ang kuan karon pero nagulat din taon sa iya ang balak. Ano imong balak ti unsay uluhan ana? Ihatag ko ni Titoy Mas kuan ko tamis nga gugma. Ang delikado ni tulog nimo lamigason ka. Delikado na gyud ani pero na nagigipadugdungan ka. Akere na isa ko. Katura. Daw ko dito ko. Gugma nga wala kagawasan ako ni siya. Kung wala kay kawasan. Akere ako no kung taon sa mo ba ni. Ha? Sige. Para tarong nga diha kay nagpanikad na ra ba ni si Ma'am Jen maminaw si balak. Ha? Nabatay bala karon tubag-tubag kay Rome? Na kung makaya pa sa oras. Atong kanon nga natay kuan ato na. Ato ipasupot ang Kung makaya pa sa balak nga kuan katapusan na, katapusan. Sige. Ato Balak mo pagkagusol pa ka. balak mapunta karon. So Sige. atong kuan to iba. Basi pwede mo basta 20 minutos sa Okay,
ang ato asang ipaandam-andam ng balak nga tubag-tubag sa gawas ha. Ato dai nang ikuan karon ipasupot na inyo ang balak ka Kanin lang tubag-tubag. gugmang wala gawasan ningko. Gugmang walay kagawasan. Katong gugmong tang. Kanin gugmang tabi sila kuis magkuya Romy. Ako lang gud ni. Kining maong balak yung tiyo ba? Ipahiro ko na ko ning kuya Romy kay request man niya. Oh, sige. Iya pag yung sumbingay ba? Sumbingay pag niya kaya. Kanang utan ba utan. Isumbi nga yun, kaya na di ka naminaw. Oh, napay Oh, na yan. Pag ko ron isumbi. Sumbingay lang sumbingay. Wala na gini na nangadaot mo. Sige. Di nata maglangan kay nagpalikan na Steve Badok og katuyang mga kuan lagi. Nagatang lagi Ang mga lovers. mga lovers of Lovers art, naman. mga kulo kadida ug mga kulo Walang kadingding. kalido, walang kalida. Ato rin dawaton sa magsipang patid si Tio Badok sa iyang balak nga naguluhan. Tamis nga gugma. Tamis nga gugma. Tiyo ba, Dok? Kumpate. Mahalon o panggaon. Mao kini ang mga pulong nga nagagula sa matamis nga mga baba. Sa mga binuhat nga gitakda sa mga panumpa. Mga panumpa nga bugtong si Bathala ang naglathala. Kilom-kilom nga kalibutan apan pilit giablihan ang bintana sa kalangitan. Aron mudanag ang kahayag sa nataran sa dughang sinaaran. Panumpa og pasalig nga daw way makalupig. Kay ang tipos nga gugma sa langit man gisalig. Pagkanindot sudungon sa gugmang malipayon. Dughang masulubon nagmaya sa dayon. Mga dughang giampingan sa batong bintilis gitipigan. Aron sa mga unos sa kapalaran dili kini mapukan. Luha sa mga aping mitulo miagos sapa sa panumpa. O gianod sa lapad nga dagat sa pagmaya. Kuso-kuso sa balod sa pagsulay. O gibanwas lapyahan o tiilan sa babaeng sinaaran. Aron sa paghalad sa tipos nga pagtagad. Kalahisama sa bituon sa kalangitan na mao'y naghatag o kaanyag o nga dayan-dayan. Nasa kaghanan kini giambahan naunta kini makabot o makuha. Kay mao man kini ang mga pangandoy sa luhang timawa. Gugmang nahipatik sa kasing-kasing gisapnay. Nabisag sa pipila kapanahong manglabay kini magpabiling tunhay. Namatpag pang magrahan. Ito ang balak ni Tio Badok nga dunag yung unod. Dunag yung ikuan Tio, dunag yung paghugutan ba. Amot mga kato mag-iikuan ni Kuya Romeo ni Toy Mats pero gikuan mo gumaya ni gibaliw ba? Balikan na ba po si Ate Toy Mats sa Tio Na Badok? diha ganiharan murag ka. Ang balak. Di lang kay mamoyoin ko nas gawas sige nang ga so mulingkod mutindog na lang ha. Matod pa ni Madam Mary Jane Tio Badok, lantaw siya sa live siya. Ayuhag balak diha, DJ Badok ha? Shout out ko sa Balasi Family Inco, Dunsoy o DJ Badok. Shout out niya diha. Gabi da madam. Doon na tayo kuan caller, ato ni hatag pagtaga natong caller. Hello, maayong gabi. Hello, DJ. Ay, nibalik maginig tawag ni si Ma'am Jane ba? I will try to balak DJ kung kaya budget na ako. Para na ako na. Mubalak ka, mubalak. Yes,
DJ mo, try na ko, mabuhay siya. Unsa may title sa imong balak karong gabi una? Katawa. Katawa. Asa man nimo na ipahinawon Asa mo ipahinungod imo ang balak? Ay, sa tanan na namin namin siya of the best friend of Manager of Mr. Badok. Abi na kung nitiyo badok. Kanang special ba nako gyud? Oh, DJ! Special someone tiyo badok. Dili special child. Special child. Ah. Abi na ko unsa na siya. Hindi na kasi imong balak diha, Madam Jane. Ayun ang madam lagi DJ. Tarong nga balak na ha para mag-heart akong kuan kasing-kasing. Ay, matry ako DJ ka. This is my first time na mo try og bala. Sige, ato ni hatag ang pagtagad ni kay usab ni si Ma'am Jane sa mga millennials nga Balak. ni balak. Proud kay tani nga mga millennials kay duna tay mga millennials pud nga mahilig og balak niya. Usab pa gyud ka babae. Nya ready na ka sa imong balak karong gabi una? Yes, DJ. Okay, ato na yung dawaton sa masipang patid si Ma'am Jane sa iya ang balak nga naguluhan og katawa. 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 Ako di sana ako sa rayo. Makita ko ang inyong mahal. Di sana ay ko lang yung ikaw umudo ka. Kanako. Ang perfect kanako. Ako ra o wala ng daing. Ang inyong katawa. Akong parimparhan sa kamatayan. Tara, DJ! Okay, salamat kayo. Salamat, DJ! Mukha nang ko, DJ. Mahorigas din ako sa tanan o may pamilya niya sa DSBD 101.3. Mabuo naman kayo to day. Mubo. Ano ako, DJ? So, plus o na ako. Sunod pag magbalak kayo, pahinungod nako. Ay, sure, DJ! Walang problema. Aminyot na niya. Salamat kasi mo ang balak ha nga. Nibalos bisag balak ni Tio Badok ba? Murag lain na kanyang debate ba? Patiyo na mo gugmaan ni kagayan ko siguro eh. Agoday, salamat! Okay, salamat kayo Ma'am Jean sa imo ang manindot nga balak karong gabi una. Very proud kita ato Tio kay usa santo siya sa millennials nga Balak yun, di may balak. balak gid siya. Oh, extend ta karon. Extend ta karon kay para ato gini ipasupot ni nga balak nga tubag-tubag usab. Alak ka diha basa ang balak nako na naguluhan og katawa from Jean Lorna. Mura na yan yung balak sa ito. Yan yung gitawag siya gid mismo. So salamat kaayo gyud sa ato ang mga caller karon nga gabi una nga napinigid ni Ma'am Jean nga nibalak gid siya. Munay avid listeners. Balak yun mo Kita pala. isa saya nga suporta usab. Ya, tatyo kay wala man tay oras ani. Mubalak na ko ikaduhang balak. Sige, basta din ko. Pabalako na gid po nako si Kuan. Pabalako na po nako silang duhar dito. Panikan na mo to Tito Imats. Nagpanikad na po sila. Mura nagkaambuhot ng lubutan, di mahamuyo. Direta sa Kuan. Kining ako ang balak tiyo. Bahala na ni. Hamon niyo mo na ipahinungod. Pahinungod na kundi sa mga Kuan ka na abitaw mga nahigugma diha sa mga sa mga gugmaan ka rin bitong mamili bitong gugma tiyo. Kada na bitong pilian bitaw labi na ni ako ang kauban karon pilian ra pa pud ni. Sanang mamili diha gugma. So Si Kuya Romy, pilihan mo na. si Kuya Romy, pilihan na. pilian po rin si Kuya Rumi. Oh. Bantog taraga kuan. Lahi ni Kuya Rumi kay murag kuan gyud. Asa na to kauban si Kuya Rumi. Wagi kuan bro, lagi kusi siguro si Kuya Rumi. Ay, tayo ko siya na, ganahan na mo bala si Tito Imats. Then si Kuya Romy, sige pa magyaw-yaw kung Sige resolve. magyaw-yaw. Damo nang malangkat gid ang kilid gayan. So, So kini akong balak tiyo naguluhan ni siya nganuman. Kanya ipahinungod na lang ako ni sa tanan nga nag-request karong gabi una kay para ninyo tanan mga kada boys para walay lalis. Dili matug
husgad ang kalawom sa akong pagbangutan. Walay kalipay nga ikabugti sa gisakit kong mga pagbati. Kay ang binuhat nga akong gimahal o ipangga. Sa lain gisaklit ug nagpatianod sa ilang gibati. Ngano man pinangga. Ngano man nga humok man kaayo ang imong mga panumpa. Ngano man nga sa laing binuhat ka man ni uban. Nalimot na ba ikaw sa atong gipanumpaan? Nga hangtod katapusan kita lang ang manag-uban. Pagkasakit gayud sa imong gibugti nga rikan ako. Gikalimtan mo lang ako ug sa lain giilisan. Giilisan sa lalaking susaman ni Kuiski o Kuya Romy. Nga tisoy-tisoy murag si Ingkudunsoy nga donon sa mga babae. Dili ni mo tipo ang mga upawon o mga bunguton. Kay dito gyud ka mubaiid sa mga lamion sama ni Kuya Dinsyo. Gusto gyud nimong magpahaploy sama ni Kuya Cardo. Gusto gyud nimong magpabagdok sama ni Tio Badok. Oh, sige, pinangga. Kung dili ka pa matagbaw, di apag yun si Kuya Junjun. Kiting pagkagwapo. Di aputay kitawag. Kitawag og matangis nga mga pahiyo. Matangis magmahal nga si Tatay Praxides o si Tatay Bibitutan. O ang mapinanggaon sa asawa nga way lain si Manager Charles. Wala na ako'y mahimo pa kundi ipatulo ang mga luha. Wala na ako'y mahimo pa kundi dawaton ang kapalaran. Nakitang duha dili na pwedeng mag-uban sa unahan. Tapuson ko na lang kung isulat sa batong buhi ang imong pangalan. Kamaon niya idakong timaan sa atong hamubo nga panag-uban. O sikataban ko ang pulong nga nagkanayon. Nganuman. O kato-ato ang bala karon nga dala pasiaw nga daghan yung nangaangin ato. So daghan yung naangin atong balaka Tio Badok. Klaro anay ko. Kanong yung naangin yung kapil daw si manager na sa gawas. Ang pinakamapinanggaon sa asawa nga si Manager Charles. Paniya Tio nga bahala nagkuan kay palangga guni iyang kuan na bahala nagkaon og ginilas. Bahala nagkaon ginilas. Bahala na basta pinangga. Basta ipakita lagi ang suporta nato ba. Kaya ang atong oras ni Abante na maging sa pagkalas 9 lapas naman to sa oras niya ni Senyas man to nga pwede ra kuno mag-extend kuno gamay. Ato ang pabalakon to ato ang kuan to pagtubag dia sa gawas. Sunod na mo dre, Kuya Rome. Pasudlo na nato ato Si sila dire Tito kay Imats. mauli. Maulit ta. Mauli din ta. Pa-shout out kuya, watching from Quezon City gikan ni Mardeline. Thank you for watching.
nahigugma naman noon ko ingko, nakadungog lang nako tong balaka. Mao pa. Salamat kay di mo diha ni Sniper to. Salamat kay ni Sniper to diha sa mga kuan. Salamat pud kay sa tuang mga suking tigpaminaw. Doon na po tayo mga bag-o nga mga tigpaminawan. Doon na po tayo mga bag-ong mga color karong gabi una. Salamat din kayo ninyo sa inyo ang pagsuporta. Iko dun soy, daan na po diri, daan na po bag-o diri nga kuan, bag-o nga iko pa Kuya Ruby nga bag-ong liso. Bag-ong kuyog. Iko dun soy, good eves. Request lang kog song hain ang utlanan. Ang nag-request si Rene Galiposo sa Galas, Banikap, Dipolog City. Ayan, salamat kayo diha sa may Galas. Daghan yung nagparamdam na to nga nagkalain-laing lugar karon. Doon na tayo Katipunan, Pimagas, doon na po tayo Ruhas, doon na po tayo Galas, Dipolog City. Salamat kayo nyo diha sa mga Galipuso family. Good evening, DJ. Good evening, DJ. Please read my another balak one more. Okay. Ato ni hatagan kay ni hangyo magid siya nga yaang hatagan natong balak one more ko no. So atong hatagan ang yaang balak og pagtagad karon before nga para gyud nga makaplastar gyud si Kuya Rumi og si Ate Toy Mat sa ilaang balak pud karon gabi una. Ang isang balakan og isa padala gid karon ikaduhang balak ni Evil Case diya sa may Pikusan, Maria Cristina. Okay, Ako ning ipalupad Kuya Rumi samtang nga nagpainit pa mong duhang Ate Toy Mat. Lain man ni sila magpainit mga kada boys kay makinidhatay man sila duha. Kihat ng daan. So ako dai ning ibunan diri, matud pa niya diri. Good evening, DJ. Please read my another balak one more. Ang iyaang balak nga naguluhan masinggan. Buto-buto masinggan gid ni. Delikado ni. Delikado gid. Masinggan ang iyaang title sa iyaang balak karon. Shout out ko sa akong mga friends nilang Inday Lisa, nila ni Lucino Biron, Utay, Imit Dagol, Uving, Tisoy, from people in the Pitusan, from Evil Kiss. All right. Aniya kini ang mubo nga balak karong gabi ora. Kay kunsyalan man ugaling ang pagbutyag sa matuod kong debate. Kasilagi na lang ko aron luyo sa imong kasilag. Sa masunog kong dughan nga nag-antos sa tumang pagpaubos. Kaunta irak-rak mo ang masinggan sa kaluoy kay andam na akong maghapa-hapa sa paksol sa imong atubangan. Wow. Apan mahal, pinangga ning akong dughan. Sa dili pa ako magtalikod, pasiriti ko sa imong ihi aron matuli kining pisot kong pagbati. Pisot kong pagbati, Kuya Rumi. Padungog-dungog. Salamat kay ni Evil Case sa iya nga bala karong gabi una nga pasiaw. Dungan-dungan magkuha na Padungog-dungan ka Kuya Rumi ni Evil Case. Kabalo na si Evil Case nga wala pa ko Kabalo na ko ni Evil Case nga wala pa'y bunyag niya akong partner. Oo, tuloy na yung patril ni. Magdungan na lang tang duro patril o misyo padok.
Alang sa nitawag, nagbalak pa Commander Quick. Balik sa imo ang tawag, Commander Quick. Dire, magpabalak lang ko sa tanang naminaw sa inyong programa from Commander Quick, Purok Bato. Wow! Philippines! Ayan, may pagpaminaw ni Commander Quick. Pasensya kayo, Commander, ha, nga wala na ako matubag imo ang tawag. Saon man nga, Commander, nagbalak pa man si Evil Kiss God. Nagbalak pa man siya. So, may pagpaminaw na lang ni Commander Quick dia sa may Banunong parihar man itag lugar kay naapod mi karon sa Banunong. Silingan na kita ni Quick Rome. Oh, silingan. Salamat kayo sa imo ang makanunayong pagsunod, Commander Quick ni ining maong programa. Unya dunay mga paapas nga mga mensahe dire. Back to you DJ, samtang dili pa ko matulog. Request kog song Inday pinangga ko kay Minaw dire. It's me John of we have a caller. Manager, ato sa ini extend manager ha kay daghan kay tang mga suki karang manager ha. Ato sa niya tagang pagtagad total ugma bitaw tay trabaho ugma. Di ba Kuya Rome? Ato sa tagang pagtagad ning tawag. Hello, mayong gabi. Hello. Kisa ni palihog? Sige, padayon sa imo ang mensahe da Quick. Wow, Philippines! Kato si Commander Quick. Hindi gini ma-absent si Quick. Always present gini siya, Kuya Rome. O, sa estudyante mo na siya, daghan na siya ribbon na madawat. Daghanan ng ribbon ni madawat ni si Quick. Yung ribonan ni si Quick pagkabot sa December para kuhan na ang first honor magini siya. So, kay always magini siya nagapaminaw diri sa NXBD 101.3 The Voice of the Pitan. Salamat kayo mga Commander ha. Papakan si Commander. Dili na ta maglangan kay medyo nalapas na kita sa oras dayon basig malatusan ta diri ka nga ang kalwas ni Manisay. Lapas na kay ta tungod kay kadaghan pud sa ato ang mga caller. Nagpasalamat po ta sa ato ang station manager nga sinabtanon o matud pa sa kuang balak ganihan nga mapinangga. Daghang ginaangin sa tong balak niya. Dagan man tang mga bag-o pong mga caller karon na gabi una. So nagpasalamat po ta sa tuwang mga listeners. Nagpakuan sila, nagparamdam niya sila na naminaw gid sila diri sa DXBD 101.3 The Voice of the Pitan. Kaya mayong pagpaminaw di idea sa may galas. Team out po ang atong mga taga-galas, ang atong taga-Katipunan, labi na to dito sa Pimagas. Mayong pagpaminaw ninyo diha diri usab sa may Pinyan. Sa may Pinyan, padulong na diya sa may Mutya. O diri usab sa may Pulangko, Dipolog ug Dapitan. Salamat din sa inyo ang nila palaging makikinig sa ating mga programa dito sa The Voice 101.3 The Voice of Dapitan. Kaya karon nga gabi una matag
hatag espesyal nga balak kay wala man gid siya nahimo sa uban nga mga ingon pa nato sa uban nga mga planeta ang maong balak nga tubag-tubag. Diri ra gid ni siya sa programa ni Ingo Dunsoy, sa programa ni Kuya Rumi, na pinaagi ni ining mag-istasyon ng DXPD 101.3 The Voice of Dapitan at ipadayon ang tuang mga tagik pasiaw o balak sa kinabuhi. Karon nga gabi una katapusang pabalako na to ang duha ni siya ka nag-uyab na garbo diha sa may lamatik kining ilang balak na Uyab, uyab ko. Di pa uyab. Text mo. Text pa din sila mga kadaboys. Ambot na pagka ko uyab ang sokto, na magkauyab siguro. Og sugton ka mo na nga magbinutan gi ka dong. So, lagi po. Magbinutan ka dong. Ini aksyon takilid ni manager kay palit dito lapad. Palibarin na ng mga ingon ana. Kay saon na lang ag-uli ang unya. Unya. Ay, mas kaya po ko doon, buntag na lang, wa lang. Mao po di ay mo dai mo inom na lang gyud. Mo na pa marka bahala na lang gyud. Lumsan ko na lang. Ya ato dai ipahinomdom og mga adlaw katong ganahan nga mo anhili mga adlaw. Ay do na tay mga pintikasi diri kay magpahimo lagi mansion si Kuya Rumi diri sa DXVD. So salamat pud kaayo sa mga forward nga niingon nga mo anhi sila ugma. Sabi na to si Aldre Gomez na si Aldre Gomez man siya ugma diri dala ko sa sirot. So salamat in advance po sa gustong mo padala sa mga snack ug mga adlaw. Ato ang mga sukitig paminaw ug mga adlaw libre gid mo maanhi diri ugma. Abot-abot na diri ugma. Kita ninyo ang tanang mga artista diri. Labi na gid na sa Trupang Siaw TV. O do na tay YouTube channel ang Trupang Siaw TV. I-search lang ninyo sa YouTube ang Trupang Siaw TV. Makita ninyo ang mga kuan diri, ang mga ang artista. Kaya kanang ato ang mga video diha, mga pampagood vibes na mga videos. Gusto mong mukatawa, ang ato ang Trupang Siaw TV nga nada sa YouTube. I-search lang ninyo Trupang Siaw TV. So yeah, suportahin po dai ninyo, paki-subscribe. Subscribe niyo ato ang YouTube channel ug ang YouTube channel pud sa mga kuan. Kining YouTube channel ni Kuya Dins kaning Dapitanon Biners. So pura YouTube channel ni Kuya Dins show niya. Mag-collab lagi niya na mga kauban na mga kada na ang mga lokal nga mga YouTube channel YouTuber. Mga kuan kanang mga vlogger. Okay, di na ta maglangan. Ato dayong dawaton silang Kuya Rumi ug Ati Toy Mats silang balak pero but before that may gabi ini mo diha Ati Toy Mats. Ang gabi po diha Ingdons. Kumusta man ang imong kagabion karon din murag okay lang kana ang wala ra musi. Mura magsiging kalimaan. Murag luya-luya ni akong gibati kay tugnaw man agi sa aircon. Agi sa aircon. Agi dai sa aircon abi na akong nagkuan ko Kuya Rumi ba nagulat ko unsay ang sumpay. Problema na, yan ang pinsan ba? Problema dito yung maso niya painiton sa Painiton no. Ang kabugnaw sa aircon bawion ra nimo niya. Okay, ang imo ang mga mensahe diya Titoy Mats padayon. May gabi sa tanan. Labi na gyud sa naglantaw sa live. Sila ni Ma'am Ann Agda. Oy, Ma'am Agda, good evening. Maayong gabi diha si Ma'am Luna. Ma'am Luna Ratso, Ma'am, good evening and ayun si Ayan Adasa. Adasa Kuan Institute at Bang. Then si Ate Nini Kabilin. At bang da sa may bangko bagting. Dayon uban po diha sa Kuan sa Lamatik. Diha tanan sa mga silingan po namo. Kumpare Baby Total. Si Jeprox. Gihon na pagyan. Si Bansky, si Magdal. Pare. Sila sa Plasanan pod, na may AMS. Sa kuan sa Purok Maasin, silang Black Mamba. Sila diya tanan silang Wild Dragon, murag naadagway ron. Oh, nato sa katrabaho. Ako man ay bibipirarin dia sa Matilis Masin kang aming at pirarin og sa imong mga naka-ming mayon. Og mura to dagang salamat. Mura to giingnan te. Mura to naingnan.
wala na ilaing kuan, wala na ilaing mga papas. Imo adi Kuya Remy bising na kay kuan. Sa tanan-tanan lang ko nun, kaya itong oras Unsay ulan sa inyong balak Kuya Remy? ay basahon sa ning kuno sa ang kuan aya patamo kuan makagamay tag makalabay tag gamay istorya aya tamo. Oh sige. Pala natawa lang sa der ang imong kuan. Basta to'y ulan sa imong balak diha. Ang uluhan sa akong balak kay na may uluhan na itilan. Naitilan. Mainit nga gugma. Mainit nga gugma niya. Samtang ato na katagag pagtagad si Ate Toy Mas. Si mo una ni. Sige. Bunal. Sa dili pa na mo sugdan ang hangong balak. Nga iduslak sa inyong kagabion karon. Tuguti usa ako sa labay sa mainitong pagpangayog katahuran. Maayong gabi dakbayan sa dapitan. Kini nga mong balak gitagik ug gigaray taliwala sa among lantay nga maoy tagayanan sa among kalipay aron ang among kasing-kasing samaran mahupay. Kining among balak naguluhan mainit nga gugma. Uinday sa akong pagbaktas ning kalibutan. Kasakit akong nahiaguman. Mga pagbasol nga way katapusan kay sa kasakit akong ginapasan. Apan salamat sa imong pag-abot ning giliran. Kay sa samad ning dughan imo mang gitambalan. Mga kangit-ngit sa akong kapalaran nga imong gidanagan. Di ko na iksapayan kung unsa pa man ang imong kasaysayan. Tungod kay gisunod ko lang ang bulog sa akong dughan nga maghatag og kalipay sa mangit-ngit mong kalibutan. Wala ako'y bulawan nga ibugti ni ining tanan. Apan ang putli kong pagbati. Itiso ko ni anang tanaman sa imong mga dughan. Aron sa pagpangga o pagmahal, ikaw paghahalaran o paghahabukan. Wala ako nagkinahanglan sa bulawan ning kalibutan. Pagmahal ug pagpangga akong giambahan. Taas nga pasensya, dako nga gugma ug lig-on nga mga saad. Nga ibubo mo nga ri kanako nga way pagpanuko. Nagkalawom na kining kagabiyon. Mga api mo daw, nisugod na ipahiyo. Ang kahumot, ni alimion sa dughan mo, madil. Daw dili ko na maantos, king gibating naghigwaos. Ang kalipay, daw mubuhagay sa sabakan mo, agos, ug magkong nag-uros-uros, sa langit yun ta karon mo tapos. Ang kalawasan ko karon, nahadlok og nagkurog. Kay kulang pagyod ang akong kabaskog og kusog. Ibuok adlaw ni kayod ng limbasog. Aron sa pagkaon
kitang duha, mga busog. Ayaw kahadlok sa sangputanan sa imong kalawasan. Kaya ko ang tambal ug kasulbaran. Mga kahigwaos atong pagasawan. Pagtapos ning kagabion kalipay nga hilabihan atong pagasawan. Daghang salamat. This song is from Wilbert's Hard to Find Music. O kato ang nakapatangtang sa atong tabil karong gabi una. Ang balak nga tubag-tubag ni Kuya Rumi ug ni Ate Tuy Mats. Salamat kay Ate Tuy Mats. Kuya Rumi sa inyo ang manindot nga balak karong gabi una. Sana all included sa ingon pa ni Ma'am RC Uyos. Shout out ko included sa Ilumbaring family na minaw karon sa balak ni Kuya Rumi ug sa iya kapikas pod. Salamat kay ni Jusar Ilumbaring diya sa may Panas. Naminaw gid sila nagadihag buntag Kuya Rumi. Nakasunod sila sa mga programa hangtod karong gabi. Salamat kayo sa inyong kanunay yung pagsunod sa tanang programa diri sa gilang number 1 tani ato dakbayan DXBD 101.3 The Voice The Voice of the Pitan. Salamat kayo niyo diha sa mga Ilumbaring family diya sa may Panas Basin nakalaag ra ta diha pohon. Nakakuanta na mayong lawas nakalaag niya media po. Shout out to Randy Panig Sing. Thank you for watching. So wala naman may igong oras para maabante pangadto sa unahan kay nikawat na mangitaga oras. Pasalamatan na lang nato ang ato ang mga suking tigpaminaw. Ang mga nitawag, ang mga ni text. Salamat kaayo ninyo. Kung atong usab nga wala ni text, wala ni tawag, sayod mi nga wala mo'y load. Sayod mi nga wala mo'y load karong nga gabi una. Sa sunod na po ta Biyernes kaning Sabado. Kaya ug mga adlaw aduna po tay programa. Alauna hangtod alas 3 sa hapon. Ang programa ni Ingo Donsoy ang Der Dr. Lab. Then ugmang adlaw maghisgot-hisgot na po tayo ugma adlaw. Tangilang ninyo. Dayon una po programa si Kuya Rumi ugma. Gikan alas 11 hangtod alauna. Ay, ko doon, sa flashback. Sa flashback. Wala si Kuya Romeo. Paway si Kuya Rumi ugma kay dunay para ko di ko ma-stress sa tiguan. dunay pintikasi ugma man. So, mo lang to. Ato na kami mga kadi. Namilit na. Pauli na kami sa pinakapukayang bahin sa kabukiran. Kung magasakay ni Anang Huyuhoy sa mabugnaw kagabion. Aron magtagik na usab kami og mga balak. Sa kami ng hinaot. Sa amo unyang pagbalik ikaw nagpaabot. Kay sa kalipay nga hilabihan, ikaw man ang among paghalaran. Aron sa pagwagtang sa imong mga kagulanan. Hangtod sa sunod higayon. Sa samang takna, sa samang istasyon. Kini na lang, sige ko dun, Soy. Okay na usap si Kuya Rumi. Manamilit, huwag magaingon. Bye-bye, I love you all. Good night, God bless.